Guys, mangaligo mig sapa karon guys kay walay agas among tubig. Kauban ako ng mga batang sapa. Abi nang kuan be kabo, nganay sa pon be kay ma. Slide ka. Slide ko to. Abang to. Tabang to. Paghinay dira. May slide pang. Nagkibot ko na kayo. Ayaw. Kami masay da. Sige tara. Da kamu age. Ay ko sa malin. Oh, paghinay. Hello. Kibot pa na. Sige, bagtas. Uy, ay pag tiniil, matunog ka. Nasunog dito luwa da. Paghinay na. Ayaw, pag ananog ko, ay malubog. Sige. Ito na. Isda. Eh, dagan kayo makan bato. Kipot. Lama na kayo. Ay, lama kayo. Lama kayo. Eh, lagi dagan kayo mapandul ka. Hinay. Yes, babaw day. Oh. Ag. Nag-agas ong. Ay mama di ko gusto pero Hawid. marisik ka. Maris. Kusog ang agas. Nara ang naguba guys nga tubig. Iayo. Pagdali. Sorry. Sorry. Oh. Kaya mo Oh, ini. Daya pa ka malisin sa mo. Kilangoy. Langoy na. Ayo nak anak dia kay mas slide ka day. Huy, mas slide ka tanawa. Dako kay nang bato. Oh, dihara. Oh, ay nak anak kay lalom. Ayo nak anak dia kay lalom, nagchinilas ra ba ka? Presyo pagubot na.
Day diri res mabaw di okay, tinaw. Lubog dra, dali ra man lubog. Ilang oy? Ha? Ay nasigig patong anang bato kay dangog kay mas slide ka. Alapod. Bunog na kay mong kibot day. Day na day, diri na ta. Alay, diri na ta. Para may ba idihara ka. Alay na kada kailan mo, muli na ta. Ganun ka po day. Ano sa kabo mo eh? Ano sa kabo? Alay. Oh, pag-himlay. Sige ba? Igita lang na. Baba, sakay. Sakay, dali. Uy. Sakay ba, dali. Balangoy ito. One. Sabihin kayo para maputi. Sa diri ganti ini ako sa nun. Ilawa ay para magsirina. Ayaw sa ikuan sa tubig. Na, kabulaan sa ngayon.
Duhan. Nam. Piyong, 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 piyong. Piyong. Piyong, piyong, piyong. Ah, sige, salong. Salong. Pangnaw. Pangnaw. Sampo. Ayan, kapuan. Ayan, mo ka. May agas. Andi lang diri lang. Ayun, lagi mo. Mahulog ang dito. Ay, kasama lang din ah. Halo. Oh. Kalum. Kalum. Oh, wala na lang dito eh. Wala na lang dito. Ano kita? Hoy! Chicken ka puno. Kuan. Gasin mo sinilas. Dia ito tubig para mo limpyo. Dia iso ito kuan. Oh. Para malimpyo. Wala. Oh. Maligo na kita. Say, kanina dayon. Dali na to. Tao na ni mo to tao. Hinuan. Oh. Balay. Balay. Balay na noon. Amigas ko. Oh. Ay, nagpadaog yung mahulog ang cellphone. Ay, nagkatayo ba kadangog? Tara!
Tara na. Di ko maintindihan bakit sila'y laging ganyan. Ayaw makipagtulungan, matitigas ang ulo ng mga mamamayan. Hindi pa rin nakikinig